Okay, mga igsoon, may adlang Pasko kining mga igsoon, no? December 25, 2025. Adlang Huwebes. Nahinumdum mo itong dahil nag-post nga nangutana o ang niingon nga maigo ba ang 500 nga Noche Buena. Okay, makita nyo din mao ni ako ang gisuwayan, gitistingan gyud og maigo ba gyud. Mao ni na abot sa kong 500, no, tanawan ninyo palitag manok to 100 pesos nagisunan. Okay, mao basta kay kini mao ni tanan nga 500 tanawa lang ninyo ni magisunan. Mao ni ang 500, no, igo man lay gyapon, no. Ako ni preparasyon para sa amo ang party ng kaigsunan unta, no, wa madayon ugma pohon. Ako lang giluto karon ng kaigsunan kayron among kanon. Bitaw di ay ka organize na din nga mag-party ni ugma dayon wa madayon plano tong manaygon pero wag gyapon madayon o karon ugma wag gyapon madayon sa dakong rason nga kaigsunan valid reason kung kayo, no, kaya naya mo ang sagi barangay nga namatay BSW dayon ugma ilubong may po respeto kita na nila sa tao mamatay, no, kay luoy po, no, nguban silang lubong kay ilam ning silingan. Okay, layo naman ko dire pero kakauban kay dito na ang putay di pamati yung ituonan kumantay ng askil wa iwang puta. Okay, mo ni ang 500, no, tanawa lang ninyo. Ako lang di na ako ipinta basta kay 500 ni tanan magisunan. Mo ni akong bawnon ugma unta kay madayon lagi saging kaingon ko na na importanteng rason wa mang ano wa madayon ang party ugma pohon. Okay, mo ni ha. Di adobo lang na ako magisunan o kanang lamisa di makita ninyo 500 lagi na tanan. Okay, ako gyud nang gististingan og madawa ang Noche Buena nga 500 madagyod ay di ay. Kanang dihay na imurag cook diha og kanang tanduay di na tanduay, no, kay masyot og kana ginuod pa na tanduay tuba na magkaigsunan. Okay, mo na kaigsunan adobo ta og manok nga tatlo 200 di na 300. Mo na nagipamalit sa uban. Okay, gihimo og pan, gihimo og sapay nga diha kanang gitawag og puto maya biko. Okay, mo na itong gihimo, no, mga anak lang ta magluto, no. Sayon lang kayo gamay ra mantika di lang putog mantika kay magong mantika magisunan labi nagbistibul oil alis so na kayo kita kapas na di nakaabot ang 500 masyo tas 500 na itong Noche Buena na itong gipasiguan o gipistingan. Okay, nagisunan, no, mo na tuyuhan kasi 500 ra gyud tanan. Kung gusto mo kuan kwintada tagaan mo kwintada sa kuan lang mo chat lang mo nako unsay mga lista ni kaya ako mong tagaan kaigsunan. Okay, mo na nakita niyo lami ani kayo yung naani ra ni magisunan napi panakot ato panikutan aron nindot pa to pagkaon pa ako taning bawon ugma pohon mao ito na wa madayon. Okay, kini kanon lang namo ni ron Pasko ugma paunta ni sa 26, no, kay party na mo sa mong purok dos magigsunan. Okay, importante man kayo ang hinungdan. Okay, karon nato kay mga na ta magigsunan, no, adlaw Pasko karon o maglipay ta kay adlaw sa atong Ginoo, no, sa iyang pagkatao nahandom sa iyang natawhan magigsunan. Okay, kini na lang 500 magigsunan igo naman. Okay, daghang salamat sa inyong pagtanaw ni ako ang reels, no. Inaot ko nga di mo magsawa o ganahan po mo panagsa matanaw ani aron na apod tay